Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no. Maayong buntag kanatong tanan. Kumusta adlaw dahil karong Miyerkules no sa 5 na sa buwan sa August 2026. Sa dili pa din no, shout out tayo ko no kang Sil Nagal. Salamat po yung idol no. Sa pinamiti nimong pagpaminaw, Sil Nagal. Shout out tiha sa tanan no, nga nagsunod aning tramahan no. Salamat kayo sa pagsubaybay. No, ang sawatan po karon dahil no, pinada kini sa usa ka babae nga patago lang sa pangalan nga Lori. Bahin kini no sa iyang bana nga wala makarinig sa linding kay islat ang cellphone. Sabay no, uban ko na sa pagpaminaw no sa kung ako ang kasultihon nga ang sender si Lori. Kila kong problema bahin ni sa kumbana nga nagproblema sa iyang mga bayranan sa utang. Ug kun ngano, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Anong kailangan kong gawin upang matigil na? Ala, kinsa ko tawag ng taxi nga ni Hunong sa among tungod? Uy, ganong nagtaksi? Kinsa siya? Uy, si Teresa man gud na, ang akong gwapong bana. Dong! Ikaw na, Dong! Da, awa siya gid lagi. Maglibog magug ko ani nila gud. Usahay gud mura man na siya si Piolo akong bana. Maunang ay nanadong Piolo. Ay Piolo ba? Terso. Kakidort oy. Uy, ay. Nangumpra day ka dong, wa mo ka magsulti uy. Giubanan na lang unta ta ka. Ay, wala lang day kay ikan man ko trabaho niya. Milahos na lang ko dito. Kwartahan day kay ron kay nangumpra man ka. Ay, nalutsan mami sa among komisyon sa among gitrabahoan. Mao nga, ako nang siguro kumpra. Ay, kabalakaw, man ako gihurot o kumpra ang tanan. Nagbilihan mo kong gamay. O na, di 5 milo. Abi na kong imong gihurot og kumpra tanan. Wow, uy. Wow, kumangitan do kas cash. Nangunin nila, bili para imo. Lado, salamat dong. Dali na mga anak ta. Magsukat og dali-dali ha. Kini day, iluturo ko itong kinupusan ganito kay among imong sumsuman ni Paredelio, mag-inom eh. Nadas para Delio? Una, ako magugitsatan, ako ipares bahay. Kaya lais kayo, kuro usa mag-inom-inom eh. O sige ako ning lutuon. Katura, di lang ko magkumba. Ay, paghumpa sa day. Kay, masig maglami among inom. Ari lang ko sa papinapunos Paredelio. Ambot pare Pedro, mori makato. Ako sa tugitsatan. Ay karon ay siya na ron, nagdagsista. Uy, may kaniya day. Sige day. Abay-abayan lang kung luto day. Oo dong. Oh, Pare Pedro, apil ako di ka marida. Ay, ano po taong dili? ang bangis. Ipungkan kas 15 anyos ng bangis mo. Na, 15 anyos man to. Kung na pilim na edad na ron. Mudagan na nag-30. Kumati kayo na, pre. Kaya naman siya bago. Oh, naano sa Pare Pedro? Yaoy. Kas mo, Tuon sa kaan ng parindilyo. Ay, tuon ng parindilyo. Nasa siya bago lagi, pre. 14 anyos. Ano nagipagamihan ni Kaya? Iya po ko itong lutason. Okay, antugi, pre. Antugi dro. Sige, kayo musikan boys ko. Sige. Bisag bola, bisag wayo, bisag wapa mo, boys. Okay na gyapon. Okay. Sige, larga. Ga. Larga, be. Okay, katay. Ako'y binilanggo sa gugma. Nangway lang. Paspaltan. Hangin lang unya sa akong kaway boto. Tinapulan mo rin mo. Pre. Kaon. Oras na, oras bakting naman. Tingin mo mata. Dong, daghan mong nahurot ganina? Ay, doha na kakahon day. Duha? Muram lagi ko ka maunsa. Ay, wa mo kayo kuminom. Sila may akong gipainom og maayo. Mao pa? Kini day. Katubang gihatag lang ko nimo nga 5 key. Nahurot na? Grabe sad nimo uy. Gahapon pag kay naghatag adto, hurot dayon. Say pagduwi mo na ako gastador. Sa ito pa, napali ay. Ako sa itong gamiton sobra. Singan? Gamiton na ko. Ilisan lang na ako today. May guberanan ko na ako. Ang linding ba? Lahat sabayan na ako ron. Niya mo rinyo ko. Usaw mo na ako pag rinyo. Wala pa mong guberanan. Wala pa may balance. Bago nga, ako lang sa itong gamiton.
Nag-renew na ko. Ilisan ko lang to. Wala, oy, nangurot na. Dali ako. Bago ba kayong sulti ni mo? Mingon ka nga. May gastador ka. Nya karon, hurot. Sa, kakidot ko. Taro niya ba? Ako na bitang ilisan na. Basta makarinyo ko, ilisan na ako. Siguro ka nga imo nang ilisan, ha? Kay ako ra ba nang ibabayad sa akong dawat-dawat? Ibayad ko na karong Sabado. Ay, karon pa magal Sabado. Oo, gani, karon pa ganing Sabado, no? Oh, sakto. Sabado man ma-release. Basta makabayaran ko, makarinyo ko. Sa last payment ako. Oh, sige. Ba? Basta ha, ilisin lang siguro, ha? Wala, eh. Tubui, sad. Ako na lang ipagamit ni Terso ang kwarta para igbabayad sa kong dawat-dawat. Nga ni pasalig man siya nga ilang iyang ilisan inig-release sa iyang renew sa lending. Unya to, Oh, Mari, mata karon sa dawat-dawat. karon lang ko sa Sabado, Maribi, kay gigamit pa sa kong banang akong igbabayad sa dawat-dawat. Good. Mao ba? Karon lang kong Sabado, Mari. Sige lang, Mari. Awa na problema, eh. Basta siguro alam, Mari, ha? Kay, wala ba ko, ikatapal, Mari. Siguro lagi na, Mari. May untag kanang ako'y makabunot sa dawat-dawat karong Sabado, sad, uy. Aw, kuan kun dili, Mari, hangyo alang, Mari. Kung pananglit, importante kayo nimo ang kwarta. Gamitunon kayo nimo. Hangyo alang nga. Kung kitsabay magkadawat ba, niya ilis lang mo. Kana lagi umusugot unta, uy. Sige lang, Mari. Kung ako gani makabunot, Mari, ilisan ta. Sige, Maria. Nya salamat kay Mari. Ay, way problema, Mari. Ikaw na good na. Basta ikaw, no probs. Kanang dong, iniglusod sa imong renew pa, unsa may plano daay nimo sa imong kwarta? Kuan day, ang akong renew, kuan man, 25. Pero suwayan ako 30 o madapag 30. O kung bayad sa kuwang na kung sa ka-payment, ha? Unsa lagi plano nimo sa kwarta? Ako yung palit og, ipatayos na ko lababo ba? Ipatayos ko ang banyo, niya lababo, ano yung plano? Ang imong bayad sa 5 ha, basin malimtan nimo para dawat-dawat taon to. Ay, siguro lagi na. Unya kanang kuan sa di ay dong kanang papalit ko nimo kanang kuan ba? Sama tayo. Papalit ko nimo panty dong ba? Ha? O, saan din panty ni mo? Di ba nag-order magbago mo panty? Da, nahurot og tangag sa iring, uy. Sabay, sa nairingan ko. Mga panty gyud zero o nagtangag. Ang ako mga brief lagi. Huwag kita sa ilaga. Daghan mong kunong nikotin. Ambot og kinsay nagpauso anang panty dong, uy. Anong kinahanglan pa masagot ang mamante, uy. Nga hubuon raman gihapon unta na. Maamanas, balaod ko na. Unsay balaod ba? Naabitaw na sa Republic Act 1234 na tanang mga emburnal kinahanglang tabunan aron dili mga lisngaw ang baho. Parawa nimo. Oh, ang kolektor aron. Kolektor ng lending. Nang namabayaran ako para kapalit pakarinyo ko. Ano na basing? Nauro ko. Bossing, due morning. Oh, naingat lang sab. Impas ron ko no? Oh, bossing, rinyo ni mo ron. Ya, makarinyo. Siguro, kay Mayo, mag-record rin, bossing. Wow, yung itabong tago ka. Di man tamad siya nga miyembro sa Now You See, Now You Don't. Mao gali, bossing, og tungod kay may kag-record, bossing. Patasan, pag yun na mo, ay mong credit limit. Tinuod ka ba siya? Oh, lagi. Ay mo marinyo, bitsi ko mail naman to. Pwede na ka mo rinyo or pasaka na mo og 50 mil. Ha? Kay ayaw mo kabayan 50 mil. Yes! Salamat kayo mo siya. Sige, Maling. Ato lang dito sa opisina, ha? Mutiks mo nimo. Nakagaling mutiks nimo. Nya, kanang imuhang madawat nga text. Mauna siya, mao na ipakita niya dito sa opisina para sa imuhang approval ba, ha? Nya, impasta ka, o gawa na kay problema, okay? Okay, busing. Salamat kayo. Sige, kita tayo dito opisina, ugma, busing. Sir. Salamat kayo, sir. Away, problema, busing. Sige, arin ako. Yes! Salamat kayo, Lord. Thank you, Lord. Unya, unsa naman dong? Okay na tayo. Patuon ako sa opisina, ugma. Aron makarinyo ba? Wow! Dong, basin apay sobra, mga unta sa gawasa. What problema? Dako kayong sobra. Kaya ba kag pilang ilang gi-offer ako nga credit unit? O credit limit unit naman. Pila man dong? Gi-offeran ko og
50,000 day. Ha, dako agud. Lagi? Wow, wala kun mao na dong. Nay sobra gidi ay. Oo, uray mo nga karon. Magununan na diha og asa ta mga on. Kana bang wa pa na to maadto ba? Wa ta takilaw sa mga katilaw pa sila mga linoto. Halos Papalahi. tanan mandong. Wa pa man ta kaadto. Wa ba tay kaon ka og restaurant. Haway problema. Kutob sa magyaran na to restaurant. Sudlo na to. Unyag mahal kaayo. Oh, manggawas to. Day na dong. Hala, wa palay ka makailis. Oh, nakailis day ka? Manaoy ganina ra. Sa'yo pa man taong runay. Mas may nang sayo ta, kay og magpaawahi ta, basig mahutdan tas kwarta. Na, di na nung takarinyo aning kalaki. Yes, madam. Mo nang sayo ta, okay? Dili kayo kahalata nga excited mo? Pa di ay. Unsa man, dili pa ka? Kay di na lang kumukuyog nimo, mag-ilis kog balik. Luod pa. Kadil na yan. Mag-ilis ako. Sa pagkatinuod lang, excited kay ko nga makuha ng among kwarta. Mao nga ni sayo gid mi. Pag abot na mo syudad, sirado pa mang opisina. Mao nga sa gawas mi nagpaabot, nag-selfie lang sa mi. Awa. Unsa na mayuni mo? Sa iyo pa kaayo? Ay, sagdi na lang gud. Maguwat lang gud tagwit. Di pa kaana inig-abli, kita din makaunag kuhas kwarta. Unya, mag-unsa man tangan eh. Ay, mag-selfie lang sa ta. Mag-vlog ta. Ay, sige, wait sa kanita ha. Ready na. Hello guys! May buntag ninyong tanan. Nagkapamahaw na ba ang tanan? Kami kay Wapag yun. Kay ni Amiron sa opisina sa among lending office. Kay renew man ang muro niya. Sirado pa man. Mga naghuwat-huwat lang sa aming anhi. Siyempre, kauban ako akong bana nga guwapo kaayo. Way makalabaw. Kay usahay mailad siya ko ano niya guys. Mura siyang si Piolo. Dong. Hi sa akong mga followers dong. Hi. Hello. Hello mga followers na mo. Kumusta mo? Hi. Hello. Hello! Pagod may pamahaw guys ay pero ikahuman din humana mo din mamahaw namin sa mahalong restaurant. Kay abi good ninyo. Ay! Hala! Tabang ang snatcher! Ako cellphone! Sagdil No, ako cellphone! Sagdil lang. Ay nalagok na. Kay! Cellphone na ilang. Dong! Dili ang tao dong. Sagdil lang lagi. Ayaw isugal mong kinabuhi tungod lang sa cellphone. Sibak kong monte magdagkot. Nato ng kutsilyo ron. Ha? Yung guglo ni mo? Madung ka pa ninyo ka? Kunya ang cellphone! Ay pasagdi mo kapalit na tag bago. Oh, okay. Kanila akong gamiton, be. Naman lagi kayo sa laing cellphone. Ang ako lagi ng cellphone. Ang kagkita mo dito cellphone lang gisnats day. Ang imo bitaw to? Ha? Nalimot ka, nanghuwam ko sa imong cellphone kay batik kay kamera akong cellphone. Batik ko ha, mo to ang imo mo akong gigamit. Magkamagsulti oy. Ang kuha nito cellphone. Guglong to talaga. Ay nalaga cellphone na to. Panyag nato ko chili, mamatay ka tungod sa cellphone. Tuwa dito para rin yun ako. Tuwa akong cellphone. Kung dili ko magpakita ito sa pusina, di ko ka rin yun. Pwede oy. Guglong talaga. Diyan ka na. Dr. Sog, guk na gyudong. Kaya ang ako niyang dawat-dawat unsao na lang guk na ko sog, Buster. Mo na akong problema kay di makarinyo ang akong bana sa lending kung wato yung cellphone kay tuwa man dito ang notice sa lending nga makarinyo siya. Unya ang ako itong dawat-dawat unsaon naman lang. Unsaon ko man ni uy unsa man ka mapasultihon. Lori. Hello, Lord! Thank you, Lord! Very salamat sa pag-ampo. Ate Jen, good morning! Good morning, Kuya Alan. Good morning, mga mama. Good morning, Wilma Yayoy Bagyo diha sa Olango. Tukuran. Mami Gina, diha sa Talamban. Siyempre, Kamusta ka akong diha? mama, uy. Oh, di ka Buntag rin. pa, alas 4 pa. Nagtingog na hangtod sa gabi eh. Thank you, Mo kayo. great ka, butar ba kaya? Hindi mo ko ni mo i-greet kasi mo paminaw. Hala, no. Mga mama, salamat kay mga mama sa inyong pirmi gyud nga pagpalit sa Don Pepe Tablia kay Tasang Energy. Happy yun ka! Wow, Tama lang akong nagkaon ibuhat ka. ka nun. Happy kayo. Kaon ko sa bunbun. Hindi ako babina. Happy kayo daw. Unya, para sa mga dagko, Kuya Alan, muinom sila sa Don Pepe Dark Chocolate para taas ang ilang energy. Happy po na mga dagko. Unya, ugom sa mo diyema. OBM Special. Crunchy palit mo kay lami kay tasty fish cracker o ang Paulitos Macaroni Crunch. Tinood na. Ate Prince, good morning mo diya. Good morning sa tanan. Good morning, Okay. Kuya. O niya, sa tanang mga bata, ha? Kinalam inom yuta doon, Pepe Tablia. Padung sa eskwela, don't Pepe, the best kaya na para na to. Ugom sa ta, OBM may special, Diamond yung may special. Mao na dindot kay na to, ugom. Mo na niya.
Kung suri-suri ta, ato ba nun ang tasty fish cracker o paulitos mga karorkat. Labi na nga natin sa dagat-dagat, magligo-ligo ta. Pagbahon-bahon mo ang tasty fish cracker, kay nindot ka na, salbabida ka, kaon-kaon ka na. O paulitos macaroni crunch, nindot yun kay na. O niya sa tanan po na ito mga kaigsunan, nga sa tanan na ito mga tao po ni Kuya Nick Pepito, Judong GR Pepito, o sa tao ni Inday Shid sa Bromwich Beach. Good morning na itong tanan, ang ato asang atong imnon po, ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Mo na dami kay nato imnon kung trabaho ta sa ato opisina ug asa ta pa daw labi na gyud sa Bromwich Beach. Kaya ang mga tao diha trabaho man sa ato panimay. Og tawgon na ninyong Bromwich Beach kung dili na mo makalugar og limpyo sa inyong panimay na ang Bromwich Beach sa Facebook. I-type lang niyo Bromwich Beach nya cleaning services, tanawan ninyo ang ilang number, tawagan ninyo kung sa gusto ninyo nga buhaton, limpyuhan ba inyong panimay, tarugon pa mga kortina diya, ang inyong mga sala, limpyuhan ba pinaagi sa pagtrabaho sa Bromwich Beach nga, ang giinom ang Sed Panyawan Coffee Mix. Sa opisina po ni Vice Mayor Choi Aslar, Sir Ricky Asnar, rato ang mga tao nga matinabangon sa kadaadlaw tanan paginanglan sa itong kaigsunan diha sa city sa Talisay. Labi ginumiyo Samsam Gulyas og ni Congresswoman Ria Gulyas nga ba't tinabangon kay naparabuyag lang ilaw pong opisina gipainom sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Og sa tanong mga tao po ni Sir Ryan Kangki nga maglakaw-lakaw sila, magsuroy-suroy sila, doon na sila yung mga buhaton. Way lain nga gipainom Sir Ryan Kangki ang atuang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Labi na gyud ni Ma'am Cashmer Araraw. Og sa mga tao po ni Sir Raul Alivio Isoto og ni Ma'am Jasmine Mabini Navarro nga ang ilahang mga tao po din sa bunbon, way lain ang gipagamit po nila nga to ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Labi lang yun sa flower shop ni Ma'am Jasmine sa bunbon, Jasnab man siguro to o murag mao na kang Ma'am Jasmine na Navarro ha, na Jasmine Mabini Navarro diha sa bunbon. Kumusta mong tanan diha? Okay, Ate Pres? Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol, katutas og sugar. Igun man kanang bukol-bukol nato sa atong lawas at unang imnan og Sed Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulos sa kada inom. Sa buntag, wala ka makaon sa imong pamahaw. Inom daan sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Idigpaniuto ni mo, maugyapon, usag yapon kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka makaon sa imong paniuto. Mausap, idigpanihapon ni mo, inom na po daan sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alay na to na problema aning kidney o UTI, di na mo angay mabalaka. Tungkol kay doon na ni makatambal, ana. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang si Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, bas Kugon. Og sa tanan po na itong mga kaigsunan, salamat kanyo sa paggamit sa number 1 haplas ang Sedley Limited Oil nga tinulbuang tag sa itong panuot, pamaol, prakit sa kalawasan, barikot, katol, kuto sa kabataan, hindi kayo pagitan sa ringi, kung mga haplas na sa ato ang Sedley Limited Oil nga anhara mapalit sa butika. Di ba, Dwin? Pero na, sa butika rin kita makapalit, pero na Facebook page, ang Sed Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalangin tayo pang Panyawan Herbal niya, makita tayo ng produkto dito sa Sed Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sed Element Oil, o Celebrity Beauty sa upla, binang Panyawan Coffee Mix. Pero kita, kung layo-layo sa tas butika, kaya natas kabukiran nagpayo, pwede rin kita maka-order sa Shopee. Shopee lang kaya ito, babam!
Salamat kayo. Musta ka mo diha, Honorable Gina Serenio sa Punto Duslob, Miss T.C. Velosopo sa Oslob District Hospital, Ma'am Chichi Kazon, Amity Medical Clinic. Ingo mo sab ni mo Konsehal Benito, Bangkuyan sa Lagundi, Oslob. Kumusta ka mo? Okay mo sa kanimo, Ma'am Rose Villegas, Atty. Atan Villegas, Ma'am Brenda Ballesteros, Bureau Blan sa Argao. Ayaw ka makalimot sa itong mga staff sa ilang pagpapaligo gamit ang Celebrity Kojic Violet Soap with glutathione and papaya extract. Ano na yung mga sangkap para sa inyong mga blackheads, whiteheads, mga ito mga pugis-pugis, up-up sa pang mga skin problems? Celebrity Kojic Violet Soap. Mauta na lamang sa butika para original ang atong mapalit. Ha? At tanawan sa diha ang label, siguro apaglili, said marketing. Thank you. Okay, salamat kay Bam. Unya, mga kaisuran, kining tuksin, mao gini mo daot sa atong blood cells. Kabero po to sa atong blood cells, mga daoton ini. Ini kadaot ini, mistiking, malapot ang atong dugo. Mao ni, hinungdan nga, masakit kang dagang sakit, major nga mga sakit. Cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, kaguban pa na itong balatian. Busa kinahanglan yung kamo inom og G-Detox Plus Herbal Capsule. Kay usa kini ka natural nga detoxifier, natural nga remedy. Tigwagtang sa balatian, puno sa nutrients nga mo'y makapalig-on sa atong vital organs. Ang atong pag-inom, usa kapsula, usa ka oras sa di pa kamukaon. Murag maintenance ato. Pero doon na kay balatian. Katulog yung kainom, buntag o hapon usa ka oras sa di pa kamukaon. Imnansad natog, walungan to sa 12 ka basong tubig. Matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Ang number 1 nga mo, flash out sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sa'yo na ito karong adlaw. Si Lori, Ate Pres. Lori. Oh, kanis Lori, Ate Pres. Na problema taon sila, Ate Pres, kay, istoryar mo guni sa linding-linding ba? Unya, naka-renew na tayo yung bana, nangadto din sila pa doon sa opisina, nag-vlog-vlog sila. Pag-vlog-vlog nila, Ate Pres, susgis nuts man taon ang kuan, ang cellphone siya bana taon. Unya, ang pag-ingon na ba taon kolektor siya, sir, na mo text mo, ay pakita na dito para makarenew ka sa kuan sa imuhang gelon nga kwarta, 50,000 na ba ito, Ate Pres. Karon saon man niya pagpakita nga gislat sa man taon sa sila sir ang iya cellphone. Sayong, gusto lang maayo niya naglag. Nag-vlog-vlog ba sila? Ganaham silang sayo dong. Sakto pa to ilahang sayo lang mo kay para diretso-diretso niya. Mga on pagin sila. Mga guys, artigis na ang cellphone. Mao ni problema rin nila. Preso saon nga makarinyo taon sila. O niya? Di, marilisan gyapon siguro ka dong. Atuon na nila. Sultihan gyud mo nga. Atuon mo kay, tingali mo claim niya to ang naka-snatch sa kuhan. Cellphone. Kailangan kolektor na to niya mo. Pero makarinyo ra gyapon siguro natin preso. Kanila, atuon. Anda naman sila. Doon naman sila sa opisina. Dapat sila. Atuan na to ninyo. Dog, terso. Terso ba di? Dog, terso. Luri. Di, terso ba? Di, yung bana ba? Dog, terso. Atuan na to ninyo. Katong kolektor nga imuhang kaila, maulay di gito yung doula. Bay, saon man. Bay, nga sinats man taon. Sabot rin sila. Makuan na ka. Preadi sir ido, ma-renew gyapon ka sa imuhang gilon. Di ba, Bam? Unsa may kasultin mo, anak, Bambe? Kung ali ka din sa Salmo 103, verse 20. 22. Salmo 103 verse 22. Dayga ninyo ang Ginoo kamong tanang binuhat niya diha sa tanang dapit sa iyang gingharian. Ang pasabuto ko ani nga una unta kana bitaw na atay mga grasya nga madawat. Una mo na to una di ba nga kuan kahino para pamisa. Tinon bitaw ay kada bitaw ang matrabaho ka ba nya kanang permiro sweldo nimo imo pamisahan imo kuan di ba? Inaana ba? Murag pahalipay nga gitagbangan na kasi Ginoo ba nga nakakita kag trabaho nakakuan. Salamat gyud ka. Kanang bitaw nga kuan paggahinog para dagkot, paggahinog para halad, paggahinog para kolekta. Kayo ari ka diri sa mga ubang kakaraanan kanang gingon bitaw unang abot sa uma ila man ang ihalad. Nagid ko'y nakadungan og atong Father's Day bitaw, Bam. Father's Day nga pag-celebrate. Diya simba ko punta sa yom yun simba Lisa basta Domingo. Ang tupad nila ang katong babae nga diya sa among atubangan Gams. Bam. Ganun Gams man. Gams. Ay binuha diya Gams. Ang katong babae nga diya sa tubangan. Idara na Bam. Idara na siya.
Pero hibong mi nga ang katuyang mga tupag gitagaan niya tag 1,000. Ang kilid diri 1,000 diri sa kilid. Kami diri sa Luyo awan sa ko ang nga tagaan no. Ang katuila tanan ang iya yung karog yun niya, linya yun niya. Mga tupa niya gitagaan niya 1,000. Di niya kaila. Di niya kaila. Tagaan niya tag 1,000 ang iya gihawag sa kolekta 1,000. Ni kolekta aw ni kaduha kolekta di hatag gid sa 1,000. Nyan utan ako siyang anak kay iyang anak dul sa nakadaog des mama sa kuan sa ang sa kasino 300,000 yan daog. Amo ba? Mayo no. Nya natagaan ka tulong wala. Wa ko tagaan ko ato di sa kumdawat kay lain mo kayo noon. Mao. Di sa kumdawat. Kaya bebe nagpabot tas kalas. Dapat sa lingkod. Ay, bangas ka. Hindi ko dawat ito. Bahalang ba ko yung kwarta ito. Yung na total. Hindi ko liros bahay na. Gluto naman si Lisa po taon. Makaon naman ito. Mga na. Hindi ko dawat. Pero nalipay ko siya. Gibuhat doon. Inana ba? Oh, ingon ana. Salamat ba? Oo, Salamat ana. sa mga taong inana. Nakadaog siya. Oh. Ang kanibitong ingon ani nga makadawat og grasya kanang magpasalamat kita sa Ginoo kanang parehas ng unsay nga niong mag-show ta ara ako magkubra sa mo. Ko gahed ko para na iskolekta. Adi, gahay mo gagaparas na ito dito. Pasalamat. Magyapon na bam. Di pa mabati. Ano na lang, unya nga kung ipautan na niya, kinawa man ang cellphone. Oh, iya nga yun katong kolektor, total naman na dito sa iyang file. Oh, naman siyang file. Explica rin lang, naman sa imong file, kay ang pait gulyat, ang dili sila mutuo nga nakabayad na, muna pait. Na-record ba? Oh, mo lagi ba, nakapait, o di mutuo nga nakadawat na siya, naimpas na siya. Dili, og inaana ba, pero ang unsa naman lang itong gisulti sa kolektor nga, way kaso, Brad ba, bitaw gipatastan ang mo ang kuan kay, mayo ka mo bayad. may siyang record, May oo. kang record, wa kay, di ka mo tago, mao nang gipatasan. Gihimo 50 mil ang imong malon. Hindi niya lipaya. Okay. Pero Brad, kanang nai mo text din na nimo, nya kana lay ipakita para sa rinyo niya. Pero wa may problema dong, marinyuhan ra gyud ka na. Terso, pag nay Oh, problema. explica rin lang dito kay sa ako nang gingon mas maayo nga mutuo ang office nga nakabayad na ka kaysa ka ng dili ka palindingon. Ang problema naman ng gingon wa pa makakabayad. Mas kuyog na lang siya sa katong kolektor ba? Naman ay record ba mo, na record. Oh, kay maparaso niya tong usa tong istorya sa kauban nga nag diha mo spear pa daw magdrama niya gidool sa babay. Kuha mo ba yung TV? Gidool ko na po siya. Kuha mo ba yung TV? Okay, sa to. Ampun kita ko sa mga istorya bitaw to. Di ko spear pa daw sa kay parang ikablet ko sa dagi. Kuya ko mo ba yung TV? Bakas. Salamat na po lang katay naman noon. Kula ko ang puzzle, Tihon.